Uning taga bukid. Mingaw ang dugili kakaog sa lagon. Kaning kamot nipalit sa merkado. Muna siya saging og kamote. Ang lalom ni kamote, ang babaw saging. Muna siya ang tinuod nga taga bukid, minawon og sa lagon. Kapuyog syudad harman trabaho, igo ra sa pang sweldo, kaon lang, bugas, tubig, kuryente. Mao na siya. Kay kalagi anang tagbukid, ilaw tag sa lagon, saging kamote. Mao na ni palit aron ta makakaon. Tambal sa kahidlaw ba? Ano siya? Naglungag ko sa gawas, gamit lagi hapon ang kahoy. Bukid kay kumpleto magkahoy dire, munit lang tas mga kilit-kilit. Muna siya. Ihidlaw man ang taga bukid ug saging kamote, mura man kamote na mura saging kamote. Muna siya, pa-like and share kung magis yung wall. Bye-bye.